Tuh, jadi rapi oh. Please, please, tuh please, please, please ba, tuh please, please, lah. Okay, thank you. Wait, thank you. Wait, thank you, thank you, thank you tadi. Wala. Oh, ano ba? Ikaw na ka? Thank you, Daddy. Daddy. Oh. Be. Abrihan, be. Abrihan ang bata kaya inom. Yung bata inom. Yan si daddy niya. Daddy Rapi. Yan si Daddy Rapi. Yan si Daddy Rapi niya. Ha? Ito ataw? Bago. Udi, nagpili na ka? Ako inom? Ako inom? Ayaw dia ugaw yung ugaw. Iri? Ugaw? Tama ka? Oo. Kuha. Ơi. Ay mo nga ikaw kawan ko. Iwasan ko. Mato. Wala lagi mo. Nagkuhan mi. Mitre. Sadara ko sa. Ang nasi palit.
Di kuha na? Paniud to na? To.